pre nga. Sige na kita kuyog aning tulo. Problemado sa gumugnaong pod. Ako na problema sa ko pre. Matay pre. Unsa may magstorya ta pre ko nang unsa may share lang ta pre total. Share ta problema pre unsa mga problema nato nganong wa ta nga minyo kay total kita ra man tulo diri. Mga idara na kay ta pre unsa lilisod sa kay magchula tang tulo diri nga. Isa na mahimo oy. Di, ana ni siya pre. Ay kumpare mo kita. Ibaw mo kita sa matag usa kada abot na to diri problema mo kita. I-share na to tong problema. Wala tay uwaway kay mga kumpare mata. Oo oy. Uwa pa man ta mga dagko nang tag Share lang ta pre kung sa itong mga problema pre, masolba na itong problema pre. Be, ana lang be. Bangay lang tutulo pre. Ana lang pre. Haron gyud nga makaibaw sa mga unsa gyud mong problema. Ikaw may una nga musulti sa mong problema kay ikaw may gwapo-gwapo nganong wa ka maminyo. Oo. Mas taas pa ka ani ni Maritotong nya. Wa ka na minyo. Mas ka may pinakatisoy gyud. Oh, ikaw may pinakatisoy na tong tulos kumpare to. Balhibuan pa gyud diri. Sige pre. Ako man yung napilian nga mo nag-share sa problema pre. Uy, pre ay gawa pre kita ang tulo diri in town. Uy, I-share na lang yun din ako kung problema pre. Kaya ma basig matabangan ko niyo ako akong problema pre basig na may katambag bago siya kung buhaton na ni pre. oo basi para maminyo ta ba? Maminyo ori ni chance na to maminyo ta ba? Sakto. Tinood pre. Dugay na ikaw ni kalibutan na pre. Naabot na lang ko ni idara pero pre mahiya man ako pre. Ayaw tagaluga way hiya sa mukha ito. Dapat walang hiya. Bitaw pre. Kita ram yung tulo diri pre. Wa sekretor gyud na to pre. Kita Tukan rin. jud kong problema pre. Why Ang secret problema na to pre. pre nga magagawas pre? Kana pre. Mutugan na lang jud ko pre. Ang akong problema lagi pre. Hantod karon pre, maong wa jud ko kuya pre kay wa gyud bubay masugot na ko pre tungod aning akong junior pre. Virgin pa kay pre, wa gyud katilaw gunting pre. In short pre, pisot patawag ko karon pre. Wa ka matuli pre. Wa gyud taon pre. Sus, jaga dako na nimo. Wa ya mo ka magpatuli. Gamay ra kinang gunting. Paita sa ninyo pre. Yung share lagi ko sa kong problema ninyo nya. Di, Katawan man ta ninyo hinuon. Mo na yung nakapait ninyo pre kay bugal-bugalan lang ta ninyo kay Dili, kumpare man ta. Wa ko natuli. Dili man hitabo nga di sa di magkakatawa kay pagkadako na nimo nya wa pa ka tuli. Sakit na pre. Dili sakit pre. hadlok ka gunting pre. Hadlog yung ko gunting pre. Basi katong ganahan mo katong karaan ba to? Na samot. So, De, ako sad. Okay ra kay na mga pre masulbad na kasulbaran na. Ikaw nakatug-an man siya pre. Ikaw say ikaw lay sunod kay pareha mo mga tisoy-tisoy pa mo pay kay sa nako. Oo. usa may problema gyud din mo pre sad. Di sa kuha gud pre. Wa jud ko na minyo pre kay gawa sa kanang dili kay ko kamao mo diskarte pre kanang oh biya ka nang dili kay ko kay kaliwat na ko pre nga mga side nga wa jud nga minyo murag sungko guro ko pre. Mabay sa duwa di man sa jud mo sugot pre gibuhat na nako tanan pre ba. Na jud ko na uyab pre. Pero kanang pag-abot na sa kanang inaanay na pre ba. Dito na ko buwagan pre. Buwagan kayo. Ano, pre? Buwagan ko largo Grabe pre. ha sad no. Ano man? Kuan na pre Hindi siguro ka kabaw murman sa siguro maayo mo nang buwagan ka. kabaw pre. De unsa may lagi kay hinungdan ngano gibuwagan ka? Ha? Ako nang ano pre ka saba pre bising saba sa mo pod. Away sa bae pare, basta mata. Sikreto ha, sikreto ba? Pre. Basig bantay ha. Sure pre, sure Alis. pre. Sekreto Mamatay pa ni siya. Oh. Ay, Balag mo. Sure lagi pre, Balag mamatay pa ni siya. Ay, pre kay Ah, magpatuloy wala. para ba na pre? Oo, sige. Okay ra. Wala lagi man kayo na pre. Ay, pre, ha, Ino pre, na. ha. Kuan mo. Saksi ka. Kuan mo pre kuno. Pisot na masal good ko pre. Wa gyud pong gabatuli. Wala pre. Pariham la bunduha di ay. Sure pre, sig katawa pre. Katawan ang minimum dua pre. Grabe. Pagkagwapo ninyo mga itsura, pero ngano wa mo mapatuli? Mao na babae wa mo sugutin nyo. Nagsali ba nagapre nga isip ikagnaw mo nang siguro ka. Kuan man gud ko nang di ko patuloy pre kay kanang gabi na karon pre kanang nay dagom-dagom. Kanang
kabuhi man ko ng dagon pre kana ano tusok anak pre ba. Sakit. Ya, samot na nag anak pre. Nya Gunting sa kabuhion kas dagom anaon nya kada imuha wa gyud ka mahadlok nga di gina mabuhi og di kana. Ha? Bugol kay Sakita kastanan ba? Sakita oro nang. Sakit biya kay natural, nastanan. natural. Mo pre. Natural sa gina gyud nga mukatawa ko kay so pagkadagko na ninyong tao, wa mo patuli. Sige pre manaman me. May kabe. Unsa lagi problema mo kay basig makatabang pud may ani mo problema. Oo nga nang wa man ka na ano on dili basihan siguro pre nga. Basig Ang itsura pud guro oy. mo siguro Unsa man gi- wa sa sa tiyo mga sa sa karon pre? kay nainaw nimo nagkatag sa nang naw no pre. Dili ka na guro may basihan Dili, oy. dili ba ako nagbasihan batik kag naong may maminyo man gani nang way naong. Samot na kita na kita hitsura gamay. Hinuon sa takto sa Sige pre, Pero naman unsa may man gyud, istorya pre. Ya, Agi ni ako From problema gitinuod. pre. Sa tinuod lang ang akong gi-move on. Walay ko bay kaso. Wala hitsura, wala gyapon kaso. Kaya ang babae buol ang ginako bisig yun ani lang ko. Usar gyud pre ang bilikayan sa babae inigduol na din sa ko ang among layas sila dito. Kuan ko sa pre kanang bisig bisaon ko ligo kada oras ligo pag ko kada aron nga di gyud manimaho. Manimaho magyapon pre. Unsa man mo pre? Imong ilok. Manimaho gyapon kung tik-tik eh. Tungod pre pareha mo tong problema pre nga. Bangas ka nimo, pre. Wa sa ko gyapon matuli pre. Bugal-bugal lang kay kaganina sige katawa na mo duha nya pareha ra man ditang tulog problema. Sungkam katawang Sige pag mura ka gamatay kinatawang. Gani pareha ra man ditang problema ditang tulog eh. Mao gani pre nga ni una-una lagi ko katawa kay para sa di sad mo makatawa. maayo gini makauna pre no. Oh, tanawa di wa gid mo nga tawa. Mo rin natawahin ka kay Katawa, pre. aron ikaw may Kasi masig man katawa yung nya kami galunan. din ano may katawa kay pareham tag problema tulog. Ya sa om tanim problema haron nga. Nay solusyon ani pre. Para nga masulbad ni atong problema. Unsa man? Na may banggiitan nga manunuli akong amigo. Magpatuli ta. Okay. Bahalag dako na ta. Ya wa ka ni sakit pre. Uy, sakit na pre. Uy, kay ganom lagi gagmay bata magpatuli pa man sila kita nakandag ko. Di ta tabatiog sakit oy. May mutong gagmay pre kay humok man. Lang gani pre sige Sige, may tuwa, pre. ba ko ka og batikon ra ba. Sos tuo magana uy. Puti ng bagaag panit. Basta mangisog lang kita. Para. Kubalan na ra ba ni pre. Di magsilbi og di ta mangisog pre kay di man kita katuslok og di kita ma pikas. Ya, sure di ka. Oh, kato si Tatay P. Moy atong Tatay P? giulon. Oh, kay banggiitan to siya nga Ni mamikasay og Kana atsa mo Palolong. yung mga gamit. ay sus. Ay Kuyawan kaadlo ako. ka ng atsa ay sus. Way kurat na kay gamay panit ra may bugaon na naura na panit. Tumoy ra jud ko pre. Oh, kita paminaw na pre pre. Dili ka maapil ang dili lagi sus. Basig maapil ang ulo kaputol na Di, gusto mo ka mo nga- Dako ganung problema ha. Sabi na yun, gusto mo ka mo mga kauyab, magkaasawa ta, maminyo Gusto ta. eh, gusto Oh, pre. tara kuyog ta. Ay, mo sige reklamo ta. Tarong ba? Lagi. Tarong pre. 2 hours later. Ay, magpatuloy ron. Hay, tay. Oh. Salamat kayo nga naabtan pa kanamo tay. Oh, unsa may ato? Kanang problemahan naman lagi tay kay kami tulo tay wa mi nga mga minyo tungod lang nga kuan nga ika may gidungog-dungog nga kuan may mo pikas ba mo pikas ba tay. Masam na yung kauban, ano nagsiwit ito? Ayaw mo sige kuan kay para maminyo. Paano unsa ako mo agdan yo gud? Manunol ini mamungha ikaw nagdam lagi ni atsa pre. Mao man iya mga gamit gud kay basta ba ka kini nga tuwa pati nagahiyag langit-langit. Sure da pre. Di man madutlan og kutsilyo ng langit-langit na. Tuon mo. Buga expect na kay tatay ana. Ay, kabala ka. Ang panit-panit ano ra pre. Maabot naman ang oo maigo ang lansang oh. Kung bata ay kayon. oh, Pero bata. sama ninyo nga, pati na nagdagko o. Ang o sa imuha pati nakuan niya ang tumoy ana na magkataas. Imagine ra guning suhab sa atsa, ingani ra, ang o, ingani gidako. Di masipya tatay piso. Oh, nawa. Kisa naman, wala mo matuli. Wa pa lagi may matuli tay. Asa to bang patuli mo mo nang aminyo no? Oh, pero ay nagsaba sa bantay nga. Adilay, tanang nagpatuli diri nga mga gongguwang na. Di yun na mo. Di na ko ipanabi. Kay total atuam nang kuan. Oh. No. Sige, nawa. Gila kita una. Kasi muna, kasi muna. Ay kamo una. Sige, ako una. Hindi mo madlo. Ikaw na pre. Tanaw sa mi pre kung saan pre. Anak, ano siya ha? Ha? Ipagawa sa imo. Idatol sa puno mangga. Idatol tayo. Idatol. Na. Hop. Anak. Ay, kupti. Hangad. Kamu dia, watch and learn lang mo ha. O maning uluha, oy mura maning uos pantat. Ha? Ay saba tay kay May hapon ka tulo ha. para pang kuan ni tay Okay. paghilok ra ni. Okay. Uno, dos, pugi mayo, ayo ilahay kay maigo niya punuan. Oh. Uno, dos, tres. Ay! Oh, na. Up.
Nyara. Oh, kau sa rin daos mangga. Ana. Oh. Naman itambal. Oh, kana. Oh, kato, linya to. Ana, linya. Ana pagkana mo, sina. Napay, pre. Ang Ah. Next. Ayaw mo pagtutod kay para matuli mo. Dali. Ikaw. Tay, hinaya lang tayo. Oh, hinayo na ni. Sige, puksay mo sina na. Hinaya lang tay, pre. Oh, dato sa mangga. Hinaya lang tay. Ni, hangad. Sus, talawanag na ako aning tawhana. Ana. Ay, nagpingit ang daw. Sa bila gamay kay para maklaro to mo. Hinaya tay. Ay, hinayo. Tay, hinaya lang. Paniyo pre, kay para maminyo ta pre. Matay ang puan sa at sa mama magdakon si mo. Gini masipyat ba? Wap! Oh, para sa. Oh, tao sa daw mangga. Oh, tambal. Oh. Parito. Mana pre, mana. Lami ka ayo sing ko mo. Dire. Lami. Oh, mao na niya. Oh, re. Sige na, tira na. Re. Kay para makapasawa na ta. Oh, ida to sa mangga. Tay, nya sa tay kanang di ka na matitanos ano tay. Di matitanos. Wa, di problema. Ako nang ginumula ako. Nana antal rapis Ako ba tangan tay kaya ako man ang gibakos tay. Ang kapitasan ka na, gibakos man ni mo day. O re, sa amni mo mo ni lollipop o re dako. Ang lawas mo ng tukog. Ge, Tay, nya tay. Karo nga tay kanang tumoy ra makuha ba. tumoy lagi pani lagi. Hangad. Kay pagkaro nga tay. Taro lagi. Tarlaro ko mga ka. Taro kayo. Ono? Hangad. Tay. Sure tay. Talawanan ninyo kauban oy, nagsige lang. Ge, Di lang ko patuli kadayon day oy. Ge, ready. Go. Agay! Pagamay ang Ay, bauli ra. Ang utay. Di naman ni di naman ni motubo ang utay. Okay na oh. Mana tay? Linya. Oh, pugi. Tay, mana tay. Linya na. Kan sa Oh, kana. So, mura kag kalibangon sa galain mo tiyan no na ni. Ade, gikabuhi ka. Ha? Madam ko na si CR dito. Wa problema siya, usan ni hektarya ko siya. Ato lang dito napitaw. Oh, ana mong kuan kay para di matandro. Utay mo magikuha gamay. Dako ra kay uluha oy manang ko agamay. Lain to resulta yan pagpatuli pre kay kalibanga man. Mao na resulta sa guwang na tuli o lagi. Isura din ning karaan na pagpatuli. Karon kay medyo gipaningot ko sa ako ang pagtuli ninyo. Oh, Kay on ko mangi sa ko biyaan sa tamo diha. Watwatan to inyong kauban ha. sige. Kay para dungan mo kuli. Oh, sige tay, salamat tayo. Ang bayad sa tuli, unya lay ni kayo. Oh, Ha? apoy diri ka. Ini kayo di. Unya ra mo mobayad basta makauyab na mo para makayo mo epektibo ra ko tuli. Ha? Isa sa no suban sana mo. Oh, sobre. Kanding sure subay na. Bangos ka kag. Ha, mangisa ko ha. Pero ang lamig gid kuno isubo ani pre, ingon ang mga karaan. Katon timus. Timos. Say papaak mo ng timos ng. Mao pre. Duwa man mo manghubag magsamot ang uwan na pre. Mao bitaw ko na lami ano budak ko. Ang nakop niya tag timos niya. Hindi kuli na to pre. Ay nang libang ay. Takan yung tuli-tuli. Grabe ka ko sa pang tuli mga grabe mga guwanga atong mga tawhana eh. Namoy pa tati pisot sa kuha. Utusan di mana tuli. Kapihan nusot tati pisot. Namay dunggan. Hapdos man pre. Kumusta paglibang mo pre? Ano kaglibak? Ako katiwas pre. Ano man? Di ba nangihi si Tatay Pino? Pre, pisot pa ni Tatay Pino. Saka ka. Ang nagtuli na tong pisot, utro po na pisot. Ako nuso pre, napay dunggan. Ginoo ko ba odi ay. Mubawas pa pero. Bawas ta. Ako tuli pre. Kami. Ako tuli pre. Kami gunit kuhaan niya akong gamay. Onya, okay na mo sa inyong tuli. Okay ra tay. Sige niya. Sige, salamat ninyo ha kay kanang Salamat minimo tay. no.